Gisuon ko sa Ginoo dunay giingon diya sa Episo 6:14 ba nga niyon siya diya nga gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. So atong hulagwayon nganumang ipabakos ang kamatuoran. Tanawa ha, sa tibok natong lawas gikan sa ulo abot sa tiil, ang baksanan diha gyud dapit sa atong hawak. Sato pa anaa gyud sa tunga. Sato pa imo dayng sabton nga pag iyon yang gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, pasabot daig suon nga dapat sentro giday nato ang kamatuoran sa atong kinabuhi. Ug kana nga kamatuoran diha mao si Jesus. Kanang giyon sa John 14:6 nga siya ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto samahan kung dili moagi kaniya. Sato pa si Jesus ng kamatuoran diyang isgutan. Kana pag iyon nga ibakos gamita ang kamatuoran iyon nga bakos, dapat diay si Jesus mao sentro sa atong kinabuhi. Dapat diay nga si Jesus ang atuang gitagaan og priority sa atong kinabuhi. Siya ang sentro sa atong pagkinabuhi ning kalibutan. Magtrabaho ka man, magnegosyo ka man, mamuhi, o bisan unsang aspeto sa imong kinabuhi, ma-estudyante man ka, o ma-professional man ka, o unsa may imuhang aspeto sa imong kinabuhi karon, dapat si Jesus ang atuang sentro sa atong pagkinabuhi. Salamat igsoon o God bless.